Gawa sa face mask, face shield, gikinahanglang sulubon sa matag higayon nga mosakay sa pampublikong sakyanan. Base kini sa bagong kabanduan nga gipagawa sa Department of Transportation. Anang report. Sa memorandum circular nga gipagawa sa Department of Transportation, mandatory o required na ang pagsulob og face shield sa tanan nga mga pasahero sa pampublikong sakyanan. Ipatuman kini sugod karong Agosto 15. Buot pasabot, gawas sa face mask, kinahanglan na sab ang face shield nga sagad ginama sa plastic nga isulob sa pasahero. Sa pagsusi sa GMA Regional TV kaganiha sa Barangay Sentro, Mandaue, kundi inahimutang ang bus stop ug nagpaabot ang daghan nga mga pasahero, may pipila hinuon kanila nga naanda na nga magsulob og face shield. Uyon ra sab sila sa palisiya sa gobyerno. Okay raman og mask nga din face shield. Ano ba na? Para prevent lang gihapon. Oo. Munang amo lang sa ning gigamit gyud permi. Ito alimuot na? Okay raman. Ang pipila miangkon sab nga medyo alimuot ang shield apan mutuman gihapon kay alang man sab kini sa kaayuhan sa tanan. Medyo. Kaya alimuot naman gali bisag face mask lang. Oh. So how much more kon kuan? Pero mutuman lang. mutuman kay mao may kuan kinahanglan. Okay kayo para malikay sa kuan ng COVID. Okay ra ma'am. Basta protektado atong lawas, okay ra. Okay ra kayo nang Ang mga barko mupatuman na sab og no face shield, no ride policy. Sa usa ka memorandum, gipahibaw na sab ang mga kadagkuan sa pantalan, marina ug coast guard kabahin niini. Masayo ang implementasyon sa maong palisiya sa mga barko kay mo epekto kini sugod karong Biyernes. Ang health protocols maglakip na sa mandatory nga paggamit og face shield sa mga pasahero, pagsulob og mask, pag-obserbar sa social distancing ug pagpanghunaw sa kamot. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.